Sa ulahing adlaw sa early registration alang sa school year 2024-2025 sa mga pampublikong eskwelahan, namatikdan ang taas nga turnout sa mga karon pa lang nagpatala sa ilang mga estudyante sa Kalinan Central Elementary School sa Davao City. Ano ang report ni Argel Relator? Sa 445 nga enrollment sa kinder sa kasamtangang school year, ana-ana sa 349 o 84% na ang nagpa-early register alang sa sunod nga school year sa Kalinan Central Elementary School sa Davao City. Samtang sa grade 1, sa 473 ka pupils karon, ana-ana sa 410 o 93% na kung itandi sa kasamtangang school year ang nagpa-early register. Gilauman na sa school management nga dunay pagsaka sa enrollees sa sunod nga school year. Every year, ang Kalinan Central nag-increase sa ilang enrollment by 2 to 5%. No? So, as of this school year, we still have a shortage of classrooms. That is why we are implementing a double shifting. Sa kasamtangan, ana sa 3,177 ang populasyon sa mga estudyante sa maong eskwelahan. Hinoon, gipasabot sa tulunghaan nga bisan og wala nakapalista sa early registration, mamahimo gihapon nga makapa-enroll panahon sa enrollment schedule. Napagyud gihapon tay schedule for enrollment for the incoming school year. So kung aduna pa man kitay mga ginikanan nga wala nakahabol sa early registration, still mudawat pa ang eskwelahan, particularly ang Kalinan Central nga sa ilahang mga anak nga mo eskwela og kindergarten grade 1 to grade 6. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.